Agent Ray. Agent Ray. Agent Ray. Agent Ray. Bakit kabaho nimo? Saan po na ma'am, dili na ko mo trabaho ana, wala na agent Ray. Yun tanan ako kung YouTube, wala na putlo na ako ni wala na agent Ray. Sayang ka, Juni. Walay sayang ma'am, basta muundang na jud ko. Dako nag-offer Agent Ray. 1 million. Pas. 3 million. Sabo. Bisan pag pila na dili ko. 5 million. Sige na. Dili kuha na ko desisyon, muundang jud ko. Di na ko. Kagni. 10 million. Grab na. Dili mapalit og kwarta nga akong dignidad, dili ko. Di ka na mapugos. Mama na imong desisyon. Mulakaw na ko. Teka, may sayangat. Ma'am Clyde? Ma'am Clyde? Unsa man? Kadali lang gud ma'am kanang abi man gud ako patasan pa nimo. Ingon ka di na ka mo trabaho. Kadali lang. Ma'am, manggod ma'am kanang pasensya na kayo ma'am. Nakuha na ko sa emosyon. Sige ma'am, musugot na ko ma'am katong 10 million. Murag lugit makuha na. Logi na ka ako. Kato na lang 3 million. Murag short ko anak Agent Ray. Kini na lang ma'am, last 1 million. 100,000 deal. Gidil. Yes! Anak ko'y kwarta. Di na ko gansi. Asa ka kagikan? Tama gid si Madam Kaito. Nagid si Mr. Lim diri sa may kamaisan. Tanaw na ton sa iyang ginabuhat. Oh my goodness! Dapat may bala ni Ma'am Clyde. Agent Ray! Unsa man? Unsa man report nimo? Si Mr. Lim, nag-aadto gyud dito sa lugar kada hapon, tama ka. Tagdaan ko pa? Unsa? Pero dili man, wala man siya nagapatay dito. Huh? O sige napatay nga tao. Nagkasar na siya dito. Nganong manimaho tong lugar kay dito siya nagalibang. Tapos sumilan. Oh my goodness! Ano ba? Ang tayo din nakapanimaho dito. Bahog kay kitain no. Alam, sayang, 100,000 na gisend ni mo, eh. Agent Ray, pwede refund. Bahala ka drama, wala rin pa sa agency na mo. Wala rin pa sa agency. Kayang kayo, maging ko sa bugas karon. Kasayaw sa kwarta, eh.